Masipang pakpak sa maong dekreto o usab sa tong talahurong Arsobispo sa Sugbo, Ricardo J. Cardinal Vidal. Dili pagid na mao. Kaya nga atong talahurong Arsobispo may proklamar usab ni Beato Pedro Calungsod isip regional patron and model of the youth. Ingon dinhi, in said proclamation, we recognize his role in the formation of the youth and we recommend his intercession that they become the envisioned witnesses of God's kingdom here in the central, apil ng Cebu, Eastern Visayas region. Signed by His Eminence Ricardo J. Cardinal Vidal, Archbishop of Cebu, by mandate of the Archbishop Reverend Father Renato C. Beltran Jr., Vice Chancellor, Book number 4, number 881/2006, page 302. Ladies and gentlemen, the decree o sa kadikreto na nagproklamar ni Beato Pedro Calungsod nga mao'y patron ng modelo sa mga batanon dinhi sa Central Visayas o sa Eastern Visayas. Masipagpakpak, alang ka natong tanan o halad usab alang kang Beato Pedro Calungsod alang unya sa iyang kasantusan. Aron paghigpit niini magigsunan. Aniya karon ang imahe ni Beato Pedro Calungsod, manindog tang tanan, atong ibakya ang atong mga kamot, aniya paingon dinhi sa entablado. Atong isugod pagbalik o pagkanta ang gosos ni Beato Pedro Calungsod. Mga kaigsunan, dakong kahinangop na tong tanan, na pinag-iunyo sa pag-ambag ni Beato Pedro Calungsod, kita mo ingon, dungan, Viva! Viva Beato Pedro Calungsod! Viva Beato Pedro Calungsod! Ano yung ang gosos sa ni Beato Pedro Calungsod? Atong iwaling ang atong patanaw, itong dapita. Yay nagilak-gilak niyang magkandila. Naingon ka na din sa altar alang sa maabot sa ng misa, an opening mass of the celebration of 24th year local World Youth Day. Ang kasanag sa maong adlaw, ang kasanag sa maong kahayag, na nagdanang kang Beato Pedro Calungsod, pinaagi siyang paggiya, kita unta, kamuuntang mga batanon, musubay sa dalan, sama-usam sa pagsakripisyo ni Beato Pedro Calungsod, buhing saksi sa tinuhuang Katoliko. Alang kanimo, Beato Pedro Calungsod, isakata, magayaway ta, iwaling ang ato mga kamot, alang kang Beato Pedro Calungsod, Viva! Viva Beato Pedro Calungsod! Viva! Ibakyat ato mga kamot, atong isingit sa katapusang kusok sa itong tingog. Viva Beato Pedro Calungsod! Ang modelo o patron sa mga batanunan dinhi sa Central Visayas o sa Eastern Visayas, mga kaigsunan. Kini sinugdanan pa lamang sa pagpakatap, sa pagtulunan, gisugdan ni Beato Pedro Calungsod alang kanatong tanan. Viva Beato Pedro Calungsod! Ipadangat ang inyong mga petisyon, ang inyong mga pangamuyo alang sa Beato, gautay kining dadon ngadto sa atong labaw mga gagahong. Ang inyong mga pag-ampo, ang inyong mga pagindahay, ang inyong mga kabalaka, ipaambit kato kaniya, kaya kinadon kato sa kahimayaan sa atong Ginoong Dios na si Kristo, na atong ipanggag gimahal adlaw tanan. Dahang salamat. Kalungsod ikaw karon gisahambit, isip katagilungsod dinhi sa yuta ug ingon man sa langit. Gimahal mo ang mga kabataan, musagi amu mamo, gibansay mo sa pulong sa Dios, imong gipanalipdan at tubang ang daghang kaaway, gibuligan nimo katong misyonero, aron ang simbahan magtubuan sa kanunay. Gihigugma mo laki ang kaaway,
Diha kanihinyo naghimo og mga pagsulay aron malahangdag matudluan sa Dios ng kaalam nga iyang gihatag aron ipahayag ang iyang gugma ngadto sa tanang kanasuran. Sulugoon sa katawhan ug sa Dios pinasidunggang anak sa kabisayan nang hinaut kining tingog ug kining pinulungan imong mahinumduman. Pedro kalusod ikaw karon gisahangpit isip katagilungsod dinhi sa yuta ug ingon man sa langit. Pedro kalusod ikaw karon gisahangpit isip katagilungsod dinhi sa yuta ug ingon man sa langit. Pilgrims, let us all welcome the local World Youth Day cross and the icon. Love lifted on the cross for me, my Lord, my God, my salvation. Love Everybody's requested to lifted raise high their to hands, set me wave it on the air, free, my and Lord, sing. my God, my salvation. Let's say hi to the local World Youth Day cross and the icon. Lifted on the cross for me, my Lord, my God, my salvation. Love lifted high to set me free, my Lord, my God, my salvation. Behold the wood of the cross. Behold the Lamb that was slain. Behold your King comes victorious. Behold he has risen again. Love lifted on the cross for me, my Lord, my God, my salvation. Love lifted high to set me free, my Lord, my God, my salvation. Oh, be exalted, O God, above the heavens and the earth. For by your cross and resurrection, you have redeemed the world. Oh, Lord, lifted on the cross for me, my Lord, my God, my salvation. Love lifted high to set me free, my Lord, my God, my salvation. My salvation. Give glory to the Father. Give glory to the Son.
mahinugod sa imuhang pagkabataan mo. Panahon igulang, imong gitudluan, bisan may hulga sa tungod nga kamatayon. Dito sa layo, dapit ni alaga, kiniyaan nimo tanang butang kanimo mahal. Kaniyen nga misyonero puputan kada kaaga, daghang karismada inyong iaguman. Tuyo pagsangyaw sa kang Kristo nga kahayag. Subuon sa katawhan mo sa Diyos, pinasidunggan anak sa kabisayhan. Nang hinaon Pilipino, kining pinulugan, di mo mahinumduman. Pedro kalungsod ikaw karon isahangpin, isip katagilungsod dinhi sa yuta ug inguman sa langit. Pedro kalungsod ikaw karon isahangpin, isip katagilungsod dinhi sa yuta ug inguman sa langit. Kimahal mo ang mga kabataan, usagi amo ibansay mo sa pulong sa Diyos. Hindi panaligdan at ubangan daghang kaaway, ibuligan nimo kadtong misyonero, aron ang simbahan magbuhat sa kanunay. Kihigugma mo lagi pagkaaway, ganihaan ninyo naghimo mga pagsulay, aron mananggatan at matuluan sa Diyos ng kaangang kahiyang ihatag, aron ipahayag ang iyang bumangat sa tanang kanasuran. Subuon sa katawhan mo sa Diyos, pinasidunggan anak sa kabisayhan. Nang hinaon kining tingog ug kining pinulungan, di mo mahinumduman. Pedro kalungsod ikaw karon isahangpin, isip katagilungsod dinhi sa yuta mahinguman sa langit. Pedro kalungsod ikaw karon isahangpin, isip katagilungsod dinhi sa yuta mahinguman sa langit. Mapanumbaling ang kulbang kakapoy, kay batis sa lakas sa pag-aaral sa tao sa Diyos. Ang misyon gitawag sa kailangan inyong giduha, paging pahanukan, isang isaligan.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ug ang gugma sa Dios nga Amahan ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manahakan ninyo. Mga igsoon, una ta mo padayon atong hinulsulan ang atong mga kasalanan. Kaloy kami Ginoo. Pasaylua kami sa among mga sala, dad-a kami nganha sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios, himaya sa Dios. Amen. Sayang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoo Diyos langit nung hari, Diyos sa mahal, magagawin sa tanan. Nagsimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo, nagagayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kaligtasan. Ginoo Jesu-Kristo, tungtunganan sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ginagawatan sa sala sa kalibutan, kaloy kami. Ikaw nakalingkod sa tuo, sa Amahan, nawata ang among Himaya sa Dios, himaya sa Dios, himaya, himaya sa kaligtasan. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang
himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. Diyos nga tunay magagagahom sa tanan, imong gihimo nga matinud-anon si Beate Pedro sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, hangtod sa pag-ula sa iyang dugo. Pinagi sa iyang mga panungdan ug pangama, itugot nga magmaligon usab kami diha sa pagtuo, aron makalahutay hangtod sa kamatayon. Kini among gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Hesus imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Nagpasalamat ako kanimo, o Ginoo ug Hari. Nagadayeg ako kanimo, ingon nga akong Dios ug akong manunubos. Nagpasalamat ako kanimo, kay gitabangan ako nimo ug imo akong gipanalipdan. Giluwas mo ako sa kamatayon, sa makuyaw nga mga bakak ug mga pasangil. Gitabangan mo ako, diha nga walay lain nga mutabang. Diha sa imong dakong kaluoy, giluwas mo ako sa daghang mga kalisdanan nga akong nahiaguman. Gikan sa pagdumot sa akong mga kaaway, nga buot mo tapos sa akong kinabuhi. Sa pagkalumos diha sa madatugon nga aso, nga nagautbo gikan sa kalayo, nga dili ako mo'y nagduslit. Sa kamatayon mismo, sa daotang pasangil nga gitaho ngadto sa hari. Makausa, gidala ako atubangan sa kamatayon. Ang mga kaaway naglibot kanako sa tanang dapit. Nangita ako og tawo nga makatabang kanako. Apan wala ditoy bisan usa. Apan unya, o Ginoo, nahinumdum ako, unsa ikaw kamaluluyon, ug unsa ang imong nahimo sa nangagi nga mga panahon. Nahinumdum ako, nga giluwas mo sila, nga nagasalig kanimo, nga gipalingkawas mo sila sa ilang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Giluwas ako sa Ginoo, sa tanan kong gikahadlukan. Giluwas ako sa Ginoo, sa tanan kong gikahadlukan. Daigon ko ang Ginoo sa
giluwas ako sa tanan kung gikahadlukan. Giluwas ako sa Ginoo sa tanan kung gikahadlukan. Paglaong kamo kaniya, aron mo sana kamo sa kasalian, ug ang inyong mga nawong dili maglipagong sa kaulaw. Sa pagsapit sa nakakit nga tawo, namati ang Ginoo, ug giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Giluwas ako sa Ginoo sa tanan kong gikahadlukan. Ang anghel sa Ginoo nagalipot kanila, nga mahadlok kon kaniya, ug nagapaling kawas kaniya. Tagang tama ug tanawa, unsa ka maayo ang Ginoo. Bulahan ang tawo nga nagdangop kaniya. Giluwas ako sa Ginoo sa tanan kong gikahadlukan. Giluwas ako sa Ginoo sa tanan kong gikahadlukan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Romano. Daghang mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo ug nalambigit kita sa usag-usa. Ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga ania kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang maghatag nga madagayaon gayud. Ang mangulo, kinahanglan magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaluoy, kinahanglan magbuhat nga malipayon. Ang pulong sa Ginoo.
ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya si Santiago ug si Juan, nga mga anak ni Zebedeo, miduol kang Hesus ug mingon, magtutudlo, aduna kami ipabuhat kanimo. Unsa may ipabuhat ninyo kanako, nangutana si Hesus kanila. Mitubag sila, kung milingkod ka na unya sa imong trono, didto sa imong gingharian nga mahimayaon, palingkura kami uban kanimo, ang usa sa imong tuo ug ang usa sa imong wala. Miingon si Jesus kanila, wala kamoy kalibutan sa inyong gipangayo. Makainom ba kamo sa kupa sa pag-antos nga akong imnan? Makapabunyag ba kamo sa paagi nga akong bunyagan? Oo, mitubag sila. Miingon si Jesus kanila, makainom gayod kamo sa kupa nga akong imnan, o makapabunyag kamo sa paagi nga ako bunyagan. Apan, wala ako'y katungod sa pagpili, kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo o sa akong wala. Ang Dios mao ang muhatag niini, mga dapita, ngadto sa gitagan-an niini. Sa pagabati niini sa napulo katinun-an, nangasuko silang tanan, kang Santiago ug kang Juan. Tungod niini, gipaduol ni Hesus silang tanan og giingnan. Nasayod kamo nga mga mamumuo namunuan sa mga tao maghari kanila ug ang mga pangulo nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay kaninyo. Kung usa kaninyo buot mahimong labing dako, kinahanglan na mag-alagad siya sa tanan. Ug ang buot nga mahimong labaw sa tanan, kinahanglan siya magpaulipon sa tanan. Kay bisan gani ang anak sa tao, wala man muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi, aron pagtubos sa daghang mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Game na ba kayo? Ba mo gutuma? Ako gigutom na. Mayor Valchong, Father Chor, Father Rican, Father Butoy, ang team ministry sa atong parokya dinhi. Unya ang atong chairman sa Commission on Youth, way lain kuning taga inyo. Vote for him. Monsignor Navales. Unya, anya si Father Peter Monteron, kinalayan ni plus buhisan ang coordinator sa youth coordinator sa District 2 nato niti. Mga kapamilya kong young ones sa mga once young, greetings from our Archbishop Ricardo J. Cardinal Vidal. Sa pag-enthrone nato sa Holy Cross, nahinumdum ko sa istorya bahin sa Ginoo, nga mi apod-apod o cross ngadto siya mga tinunan. Usa ka tinunan nga tagualan nato sa ngalan nga Pacman. Mireklamo sa Ginoo, apan Lord, nganong bugat man kining akong cross? Way gaan diha, Lord?
na mitubag ang Ginoo, sige lang pakman, dawata lang na, kay dako man sab ang imong ganti unya. Gidawa tuod ni pakman ang cross, managlagot siya, kang iyang gusto, maunggaan nga cross. Nakalimot ay ko, mga igsoon sa pag-greet sa akong isikapari. Ba? Bakalimtan na nila ako. Akong mga kaoba, mga kaparian, nadadiri, mapuros mga gwapo. Oh? Ay. Mga himsog, mga macho, ulitaw. Balik ta ni Pacman, mga igsoon. Wala ba gani siya makapasan og tunga ka kilometro? Iyan ang gibasura, ang iyang cross, o nagpunay bagot-bot. Samtang siya naghinuktok, mitungha ang yawag mingon, ayaw kaguul Pacman, watan ti kag replika sa imong cross, o kini gaan kaayo. Mitubag sa Pacman, di ka ta masakpan sa Ginoo ana, Mr. Yawa. Ipasalig kaniyang yawa, di lagi. Ang imong magtutudlo, dili makamatgun nga kini replika. Pura matog insik, pura matog Muslim. Tuod man, miuyon si Pacman sa pagdawat sa cross nga replika. Tungod sa pasalig sa yawa, o pila maistorya, nakaabot siya sa finish line. Di naghuwat kaniyang Ginoo. Maton niya sa Ginoo, Lord, gipaskan ko kining bugat nga cross. Hain man ang imong balos. Gitudlo sa Ginoong usa ka beautiful mansion on the top of the hill. Usam ng hill na ariha. Tinaan na, tinaan dito. No? Imo ka na. Balos sa imong cross. Matod sa Ginoo. Daling midagan si Pacman ngadto sa iyang prize, og iya lang, og igo lang siyang miabot dito, mihuros ang kusog nga hangin, og migipadpad ang maong mansyon, kay kini hinimo man sab di ay, og kartolina. Replika sa na nakabaw sang Ginoo. Tanawa, ang mo shortcut sa pamaagi sa Ginoo, sigurong magkayamukat. Deal o no deal? Deal gyud. O gadiang saad sa Ginoo, ang maningkamot sa pagtuman niining iyang pamaagi, bisan ang naong magkampa sa singot, kalampusan makakabot.